Mga idol, Mga idol. Gibalikan ginako ang kuan. Lugar Lagi nga boardwalk. Kay mura magnindot lang taon siguro ni kung hapon. Kay katong pangalan mo na ko diha gabi. Dili kay ko klaro. Gabi man di nato makita nga ang mga view ba. Karon nakita na ginako ang view. Tanawa niyo, mga idol. Nindot mo ilang tawan diri di ay. Nindot suruyan. Labi nagdunga kay love life. Ang kita ni nga wala. Oh, sarili-sarili lang sa tani. Suroy. Lantaw-lantaw sa dapit dagat. Wala man tayo mahimo eh. Oh. Susulo na sa tani. Nakoy gagaw kuyog. Eh, namalit man gud mi ni hapit na lang po mi diri. Ang lantaw naman oh, hunas pa kayo. Kung pwede pa lang unta nga manginhas, manginhas lang unta mi. Kung saon man nga bawal man gyud. Doon na may tulo ka adlaw nga bawal eh. Kada bulan po ni siya diri. Wa pa ta kabalo nga anong ginani nila pagpamaagi. Pero murag nindot nila ang pamaagi siguro kay di man gid pahilabtan nila ang dagat. Kada bulan mo nilang gibuhat. Basig dunay mga pispis sa isda nga para mo kuan ba. Nindot suruyan. Namoy mga anak, mga idol, pwede nimo isuroy diri. Sakay nimo ani na yung mga kabayo-kabayo. Mga mga tarak-tarak dari sa unahan. Ato atong lang taon doon na to. Atong kuhaan og video. Ang ilang mga tarak-tarak eh para malingaw man ni ang mga bata ani gud. Ang gilantaw ang mga view sa kuan, eh, murag nindot man ang taon no, hapon ba. Oh, pula kayo ang kuan. Pangadlong. Ang lantaw nimo ang dagat, linaw kayo. Pero presko ang hangin. Pwede nimo isuroy ang imong mga pamilya diri para malingaw pud na sila. Hindi na tungko ang mga bata, sakay sila sa tarak. Pwede nimo isakayon. Ako ko mga tana pilay pliti ani. Ah, dili. Pilay sakay ani. Kung pilay bayad. Dili nga pliti. Di ba na yung dagan ato sa highway? Hapon Oh, na nindot ngayon, kay mga mga view idol. diri, mga idol. Hapit na mag alas 6. Istingilan ninyo yung suroy ni. Malingaw lagi mo, labi na og kuan kay na may Ferris wheel pud sa unahan. Oh. Napoy mga kung gutomon mo, napoy isnakan sa daplin.